so naata karon diri sa Davnor Gym. Uy, dinis, ibutin ba kay babag? Hoy, wala na, day. Wala na, oh. Nag-ipit ko. Wala lagi na, oh. Nade na ibabag-babag, Anita. Asa ma? Murabag. Hoy, pwede pag-effect. Wala, buwak. Naagin siya din sa ito na. Hello mga dudong, mga inday, welcome to my channel, ang Dudes Torta. Good morning, so naata karon diri sa Davnor Gym. Mag-ocular visit sa ato ang venue for the Division Meet 2023. So diri ang ato ang venue. Venue sa volleyball, elementary and secondary boys and girls. Mo ni ato ang venue. Ay ready man di mo, wala namang ginagakuha. Napi antena. So ready na ato ang venue, di na kinahanglan i-layout kay standard. Pinaka-social na ato nga venue sa history sa Division of Davao del Norte Athletic Meet. Wala po siya. Diri ang isa ka court. Nai-ring oh. Aso, pwede na ito tauran ng budget? Oo, na-post po sila itaon. Nata sa Sports Complex, Davao del Norte Sports and Tourism Complex. So doon nato ni ang mga technical officials sa volleyball karong 2023 Division Meet. Hello mga ma'am, good morning. Nakasunod sir? Good morning, sirado ma'am. Lagi namin na sa kuan, daw sa guard ang susi. So doon nato ang guard na pod. Pero lili ang mga technical officials nakalingaw pa og istorya samtang nagahulat nga maabli ang ato ang venue para sa volleyball sa secondary and elementary boys and girls. Si Ma'am Nening Parkon karon ang bida kay siya ang nakabalo sa Sports Academy sa Davao del Norte nga mao'y nagagamit sa court. Everyday 2 hours a day ang practice sa mga bata or mga estudyante players sa Sports Academy. First time sa Sports Academy nga doon na sila i-team sa volleyball nga mulaban sa Davao del Norte Division Meet 2023. Ay, doon sa dain ako to sila po doon. Sir ND. Napada diri. So doon nato kini ang uban nga technical officials nga nagalingkod nagapahangin-hangin diri sa tennis nga side. Naapod sila itapik nga ila ha. Unsa ka ni ang ilang ginamarites. So diri na side ang ato ang tennis. Saya-haya ni. Lami diri na hangin na. Good morning. Asa na si Berlay? Ambot wala. Tawag din sa bingkat eh. Ay, si Berlay? kanang baktin. Grabe na po na baktin. Kisa baktin. Magpa-open ba? Kamaluman sila. Oo, sa Christine ba nga Pimentel? Ay, grabe po ka. Ay, oo. Baktin. Tawag sa kataman sa una baktin. Gani. Muna akong gipon. Oh, ana. Model sa rin na. TikTok na Ay, man, naratadaan. Waiting na, magpiprimera sa midaan sa among locator sleeve. Uy, dito ako sa sakyan. Wala ko yung locator sleeve. Dako na dala ko Muna na sa layop ni mo. Alam nga, wala ko. Kasi mo pirma anak ako. Kay QM lang ka. PM. Ha? Dali na. Kahit sa Ako yung dapat yung TikTok to. Yung mga trabaho TikTok. dili na. Ready na ang mga TikTok dancer. TikTok mo. Mahal na ni Nia. Diba? Okay. Ano siya patunay niya na ang tarong yun siya og adto diri. Ano siya sa venue, sa ocular, wag naglahat-lahat. Inspection yun ni. Kaya man ni Canton. Da. Lami i-add to sa side do. Aka na atong sound system. Sarado man. Sarado mangod sir. Gani mo yung apong- Inspection sila karon. Pero gilinog mangod gahapon. Ugma mo, balik jud ka. Gani. Balik na pod ko ugma no. Basta dili ko kamubuan gi Sir Alvin na Inigo nga gitulak ang bata kay muutas yung Boy. Ay siya. Asa man sa inyo Cornelia man siya, di ba? Dapat ulahin dapat i-secure ang bata. Siya i-secure niya yung cell. Pakanang mga Itulak ko na yung bata. Tulak ang bata kada siya. Kalingaw. Nagyaya si mama. Ano doon ka po? Kay Jorma. Ang importante pala ni Irma. Amigas na pin. Where's ang mga amigas na peng? Oy, ako na nakon be. Kanang
Ay na kay kuan kay Basudino mamatwag. A few moments later. Mauni ang court sa secondary boys and girls. And kato sa pikas nga side mao ang elementary boys and girls. Division meet is now ready. Ready na tanan no? Yes, kayo sir. Oo, butcher ta niya dito. Unsa na Ma'am Let? Oo, kanino? Pero Bright siya. Unsa man nga poste kanang kawayan gamiton? pwede po. Pero dili ikaw mag-put up lagi sa utility. Naadyo dit. Lamisa daan. Karon na kita nakatunog nindot nga playing area. Wow, yes, no. Kay puro sa gyud dito sa asa ganito? Asa Kakatso, Kakatso Mera Puente sa Max Academy unsa to? Baptist. Oh gina. Kamo Baptist mo. Baptist me. Kami kay sa Max. Oh dito permi. This karon doon lagi ra high school o elementary. Jud. Bang na gyud. Oh, naaman sila yung map dito, ma'am, oh. Na, dito sa may pultahan, nakakita ko dito. So kita ang mag-map. Siguro. Siguro. Anong nayana? Unsa ko sa program. Opening ceremony. Ano na kay si Kwan? Sige, sige. Yeah, thank you. Gigamit din magka-usher ba? Karon ana ang mga Kwan, dignitaries. Dignitaries. Yabot ang Opening. Uy, picture eh. Kung anime ka ng video hami. Okay, so niabot na ang mga dignitaries sa volleyball, secondary o elementary. Kana dili na sila mga gwapa. Pwede na sinukutin ba kay babag. Hoy, wala na dai. Buisen ka gibit niyo. Anima. Wala na o. Nag-ipit ko. Wala lagi na o. Animal. Buisen, nag-ipit ko. Ngayon nagbabag. Karon pa ko nakabalo nga na bilat nga nagababa. Pwede. Nada na ibabag-babag, Anita. Asa makano tapita nga nagbabag ang uti? Ni ana din sa resep. Hoy, sa sa shorts, di daw na eh. Mura mag Hoy, sa shorts na. Wala. Alam, dapat sa lining yung pangutan. Wala. Asa man din ha. Basta ako confident mag-FM. Boys. Yawa kita. Kanina sa Hoy, Ramon! Wala mo ang asawa din. Hoy, lain na. Anita, lain na. Law-law na po kayo na nga. Mga ana, lain na po na nga. Explain. Ganihara ka. Bangtas ka. Ganihara ka. Asa ko diha o. Daan. Ana. Shorts mo na. Ako ama lang shorts. Sige na, angko na ragod na. Uy, wala dyan. Nag-ipit yung tourist na. Uy, kalay. Ihubag sa pikas. Ano, hindi maguna mao. Hindi lagi na mao. Yan na lang giipit. Giipit na lang yan. Uy, nag-ipit na dito. Wala ka
Uy, may vlog ka. Kinasabit ko din. So, naakit siya din kinasabit. Dalawa. Wala. Nadakpan. Niyana siya. Ay, papalina. Niyana siya. Iyan yung Niyana. Topong lagi gini mong buelya. O, tawag ni mo. Ang mayana ko. O, wala, John. Ato man. Wala tao. Dalawa pa. Hindi, akal pa. Makatusap niya ba? Sir, namatay ko rin, sir, no? Namatay papilis nga, manita na. Naikuan katong memo. Ay, nungtan na, sir. Principal. Gasa na ko to sa GC ko, asendan ng kapag ka. Sige. Sige. Hindi tanaw po. Lili mo sinalay. Nilingkod na lang yun siya, Ma'am Nitz. Nilingkod na lang ako. Para wala yung... Parang hindi makita niya Anita nga. Nag-ipit kaya ako. Oo, mag-ipit nga ako ang pante. Pante din yung gamit din? Oo, panty. 2, 4, 6, 8, 10. 10 na besa. Topong sa hotel. Back to you guys. Yaksa di kay Julia. Abun aw ko Julia. Yung bodo Julia. Wait, ay paganawa. Tanawon niya. Kasi kita na. Tawag sa mga nga burot at boys. Sa buntag ano ko punta. Hanginan magbigay sa food. Kanong nabigay fresh na fresh. Gani. So mo na itong trabaho buntag sa'yo, abrihan tanan niya rin. Yesterday. Secondary na to diri. Dito ang elementary. Pero kung ako, Jess, pwede ka punta. Pero dapat to yung reservoirness na babae, morning. Secondary pagka morgue po mag-adjust. Pag lalaki, pwede isa ta mag-change. Oo. Para dili na bungkagon ang Oo. Pagkahapon, pagka dito, lalaki morning. Correct. Kaya parang nagkakot ko mga change step. Pagkasunod na po, Sa'yo ka girls, makastudy na dito. Pwede. Girls na po ang championship una. Para ako ay Gather. isa lang ka ang net ba? Pag-change mo. Pero at least, hindi mo kayo sa kauna yung net. A few moments later. Bye! Kita-kita sa Huwebes. Yes. Bye-bye. Richman too, bye. Imo ang technical support nimo yung mga picture, picture na output. Naputoy katong kanang mukan nga ni ka sa mga kadapurok. Happy po ba? Pinasige ba na ikutla sa signaling, sir? Si Sir Raul. Si Raul, si Raul ba? Oh, binday ba eh. Ya score, anagan. Happy mo. Wa ka na ba? Ngabot mo ka, wala kami.
Oh, halinat ha. Ada kalay. Sige. Human nami og ocular visit diri sa amo ang venue para sa 2023 Division Meet sa Davao del Norte. Hantod sa sunod na nga video sabay ta dinhi lang sa Dude Store. Thank you for watching. God bless everyone. Balik ka, sir.